Sabi siya magpanudlay pa rin tawhana. Dawatan ng mangga ba? Tarawa, sige, panudlay ng ulo, pre. Nangutot pa yun. Nung sa man tawhana ni? Nung sa man taro nga? Di ba kakarga niyo mangga nga? Nung sa man tawhana ni? Uy! Usay pa rin jo eh. Agnes Pringjo, di ka naman akong mangga hinoon. Anong gihatag man to nimo nga dili man to niya iuli na ron? What? Kanito sa kamot? To na gani siguro gikarga na sa motor. Eh, galisunod po ko, gaana po ko, iya pong itayin ki. Kabalo ko ato nga. Grabe to na. Ni suula po nagsigig panudlay. Di ba taga kuyog ito di ba na manudlay? Karon sigig panudlay na pod. Kapag saka dito sa babaw, nya karon niabot ra sa niya kinuha. Asa dagoy tawana dagoy ni padulong dagoy? Usa naman ka? Paringid ka pati makita ni mo ba kay ang mangga imong gidala? Gadi ara ko dire. Dukay magkaysa. Nagsige mo kag panudlay. Dali na ko. Andan unsa naman taong ka? Nagsige kag panudlay no kani. Ang kani mong buhok no ni samot kasinaw ni mong ulo ba? What? Nagsige kag panudlay. Ay na masinaw gid mo ganitan. Unsa naman taong ka oy? Ay parang Edgar abot sa ubos pa ang ngita ba? Dukay magkaysa. Gadagan to, gadalag sungkit. Kabalong kadali ko. Kay napo ko atuan. Unsa naman taong ka oy? Pati makasabaan taning trabaho ba? So gani kuan. Asa mang manggaron? Mao ni oh? O ba ni? Tika puya. Pikir ka nang inog. Abri daw katulong taon ng kuan. Katulong taon ng ano? Maaga ko. Ada kuas mangga oy. Isparang Edgar ba na sungura to ba kay kanang manggaha ba ya? Ningo ba siya nga asa naman to padulong tawhana to kay basig mawala daw to yang mangga daw. Adi, di mo ko mangga kanang parakod. Di tabangar na ko. Ay isik panugday ni mong ulo lagi. Naunsa man ka? Liter magi pasan to kong mangga. Asa mo nagdala di ay? Kapoy na magigsaka sa mangga rabas babaw niya. Wala juga gibinlan. Wa jud gibilay saksako gito. Tawhana, ibaligya to ba? Wala siguro beligya. Kalamiya ra ba tong mangga kay kwanto kaning idirgren to. Kunwari nagpasulay suday, nya iko dawata, nagdali-dalik dalagan, igidalagan ng mangga. Ni muday. Ngita na dre. Ay sa. Balungan na. Hala! Kunan nimo ko mangga. Di tawhana din na oh. Kulang na oh. Pre, nasigig manuglay pre. Ay yung buko kulang. Asa na ko yung salamin na? Nawala gi kuha. Mangga na ko dalon pra. Kuwas upaw, bro wa gibalik sa kuha. Ha? Ikuwas upaw, bro gibalik sa kuha. Tao sa kuha sa kuha ning mangga na ko harvest ni. Wala Kuha gibalik ba to niya? Kana ni. Wala Di na makita kung naungo. Iwan na sila min. Ayaw mo siglalis kay maulaw ta. Naka pa kada yun. Balik ka di na makita kung naungo. Kita nang naungo na ko. Kita ato. Pagkakuha kay manalamin niya ka. Ino. Balik na kay ang salamin. Ino ko. Salamin ba? Balik. Kay di na ko kita sa kuno. Ha? Oh, balik na yun. Dali. Eh, gulat ko dre kay napoy lakon. Na. Tanawa na suko na hinuon. Asa man imong salamin day? Di kuha niya. Kuha niya? Oh. Nya pila may palit mo tong salamin na? Mahal to? 199. 199. Mahal ka ito.